Ang importante sa Ginoo kasing-kasing, dili ang naa sa gawas nga imong makita. Kay daghang tao nga gwapo kay tanawon sa gawas, pero maot kay kasing-kasing. Anahan kay ka nga imong bana perti gwapuha. Daghan kay mong tag-iya, basta paita. Mo na ang importante sa atubangan sa Ginoo, kasing-kasing ang iyang gikinahanglan. Dili ang imuhang dako kay nga balay, dili ang nindot nimo nga sakyanan, dili ang daghan nimong mga yuta, dili ang daghan nimo kayong kwarta. Ang akong gikinahanglan, ang imong kasing-kasing. Ang hustisya sa kalibutan, lahi sa hustisya sa Ginoo. Kung kamao mamakak, usahay, malibre. Pero sa Ginoo, dili pwede.